It's all because of you. 8:46. Naminaw pagyapon mo sa radyo lang, Bornas 95.7, kauban si Consiel Bernie and Master Poppy. Brad, inject lang ako ning nga topic before ta mag letter for today. For the next 15 minutes. Usa sa akong kakakabahan, Brad. To be honest, Brad. Okay, for example, presa akong mamagpapa karon. Tuloran mi ka magsuon puro pag may lucky. Ang akong ikatulo do nakauli siya karon pero eventually mo balik rin po siya Manila. Ikaduha dito na nagpuyo sa balay, dito na nagpuyo sa Tagum, dito na siya nagtrabaho, dito na siya nagpalit siyang balay. Murag wala siya plano nga mobalin diri sa Cagayan de Oro. Ako may nasa Cagayan de Oro pero busy ko sa akong own akong family sad, no. So na-realize na ako si mama o si papa na nabilin sa balay ba. Pareha na po sila senior. Tapos si mama, kabalo mo, kadua na ba na stroke, pero may galing kalon sa Diyos na okay na bat. Nagyapon siya yung mga kuha na karon na maglisod na og tindog, maglisod na sa kanang tiil, masakit ba. So na-realize na ko, brad, nga, whether you like it or not, maabot yun ang panahon ba nga, ang mga anak, brad, muhawa gina, di ba? Kapilan ako siya balik-balik sultian na din. So matiguang yun Japon minilingling din. So, imagine lang ko, brad, nga, ako mga kids, sila po na yung mga family. May tanag na patay saktong income anak kay pwede ra ko maka-hire og private nurse bisag mga Brazilian model lang gud nga mga private nurse ay nga pwede di ka trabaho murag ikaw na hindi ka trabaho ana kanang pwede mo tawad sa kong diaper or kanang magdulay ko na imo trapo ana singa na lang gud mga tapos ang vital statistic mga 36 24 36 ana kung na kay kwarta. Tapos dawato tong matunay pag medyo idaran na ka, wala na kay sa simbak ko yun. Wala kay ipon, wala kay sa what if ang mga anak nimo layo ba? So kinsa na lang magbantay sa amo ani? Pareha na minilingling, pareha na magsun naglakaw kay tiguwang na. Sama man no. Lagi ko nakita ko nga friend nga may galing kay dalaga siya bay. Doktora sa dalaga siya. So nakita na ko ang iyang mga parents. So tungod kay dalaga siya, murag nahulog na nun nga advantage sa parents nga dalaga siya. Kaya nasa diya sa kiliran perminti. Maglakaw-lakaw sila na, di ba? Pero kung magulo na sa part po sa anak, kaloy po na ning anak ka nga maragwa naman po nahalin. Di ba? Makaana sa ka ba? So the question is, should children be responsible for caring for their elderly parents? Responsibilidad ba sa mga anak? Kasi siyempre po makonsensya ba kagyapon. Remember ka no, sa hyper may tabo dagan igsuon ta ang pinakamanghod ang dalaga or ang pinakamanghod mo'y nabilin kaya na ba yung mga pamilya tanan so ang nahitabo siya may bata-bata so siya ray basko kay siya may yangge so siya mo'y nagbantay siyang mama ta ibutan na to na bedridden na kadungin ang mama sa katiguang kasagara gid ako mabantayan pag medyo nipanaw na dito na rin ang manggawa sa mahay-mahay nga asa man mo katong panahon, ganang lisyon si mama, ako ang nadiri asa mawala mo dara. Takaron nga na tunga-tungaon nga basakan mo, kalit na din mong tunga. Dapat ako ning basakan, kaya ako'y nabilin. Active na kayo mo? Mahana po sila nga, ano mo sa kananawag? Nga abay raman tagbalay. Abay raman nagbalay. Ano sa ka nag-ingon? So din nag-ingon dahil nga kung kisaylas magbantay ka nanay mo trapo sa iyang AH mo rin makakuha dahil sa basakan ha? Pariya naman ta diri na timingan raman sa nga nasa may pamilya. So taman nga ikaw may isa anak kabay kapila ginanay taboy nga nabay. Mo nay awayan. Tapos ang muang kondayon ako ning balay. Anong imo ning balay nga pariya raman ta anak ni dili ako'y nagbantay ka mama. Katong panahon nga nag-isyon niya asa mo. Dito. Ay, mo na yung mga, mugi na sa topic yun sa mga movies, mo nang, sa ato pag yun, specialized pag yun ang mga Pinoy, kay very close ties yun with family. Yeah. Di ba sa Amerika, kay ang mga tiguang ginabutang dito sa, kanang, home for the aged. Which is gistadihan nato po ngano pong ingana nakita nato nga dili magid responsibility gyud sa anak ang father lugar ug mother niya kay ang naay obligasyon ang mama o
papa nga naghimo og anak, nagyud sila obligasyon sa ilang mga anak. Which is gakadungog na kaana, I'm sure nga giobliga gid sila nga ayuhon ang anak pagpadako, makatrabaho, makapamilya, makakuan. But karon dayon sa ato, it's like a demand na gyud sa society, norm gyud sa society sa Pinoy is that you have the obligation also to bring back to the parents, which is not unta nga obligation, no? Kanang dili actually na siya obligation, no? Galing lang ang kakahitabo sa mindset sa uban, sana all nila ta bakay, because bisan pa og naglisod sila unya kuan gina-give back gyapon nila sa parents. I think it's just a plus, murag plus lang siya ba nga maayo kung ang anak nimo mo tan-aw sa imong tama katungod, like swerte ka sa isa ka anak ngayong anak. But kung ang isa ka anak naapod siya focus dito kay nagkuan po siya siyang kinabuhi, naglisod po siya, dili nimo pakasado ng anak, dapat dili nimo pakuano ng anak ba nga wala man ko nimo gikuan. Murag automatic naman gud nga gitabangan man ko kasi mo mama. Gitabangan ka, so dapat mo balos ka pagtabang namo. Pero ang moral mo ba ng term nga moral obligation, no bro? Nga na ba no? So ang term man sa society nga akong gagkadunggan yun is that nagi right ang child nga mukuan lang siya, dili fully nga iyag yung ibalik sa kuan kay demand. Pili na ko murag Asian culture lang na, no? Dili na sa tibok kalibutan, di ba? Murag pili na ko kita sa Asia or kuan ba nimo nakuha ba nato ni sa mga kuan sa Spanish? Kana nga kuan kita sa atong mga kuan kana brang dapat atong yung bantayan atong mga elderly parents. Dito lang ko against ko, ako okay ra gyud ko nga wala, there's nothing wrong nga kanang dili mo kuan lugar, dili mo obligar ang anak. There's nothing wrong pod nga kaning walay ika-obligar ang anak, wala gid siya means kay naminyo na gid pud sad siya. But there's something wrong kung i-demand na nimo sa imong anak na nga huy, dapat imo nang buhaton. Dapat inyo nang buhaton kay anak mo nya karon wala naman may kuan. I think the goodness of the heart lang gid sa anak, ang swerte ang mama nga ing anak or papa nga ing anak kay gitabangan sila, tapos good thing if para sa bata nga ninitabang mura siya fulfillment sa iya ba nga salamat kay mga kay nakatabang gyud ko nimo mga kay grabe ba imong sakripisyo sa una, grabe imong pamaligya, grabe ang imong pagsakripisyo para maka-eskwela lang ko tapos karon ana ba kung dili tungod sa imo mawa ka nakapalit og computer matatanawa man na koy afam. Like kita mismo makakita man tayo sa mga salida man good food nga moingon mo pud dayon ta nga dapat ingana di ay ana, pero kuan man good na ang reality man good kay nabalik karon ba ang parents na karon para sa ato mga yulo-yulo nga mga kuan lagi ga demand na pili na to nga uy ay pa dili man good obligar ang anak or ani na lang dili ba natungod pod sa status po na Herb kay kung siguro or dili siguro to nag-istoryan Herb kung maka-afford lang kita og yaya ba. O for example sa ato, kung for example na himutang Manny Pacquiao, bidato na kita, bay wala problema. Atong mama, mag-hire tag nurse para kang mama. Murag nga na. Dili issue. Siguro nahimo ni issue tungod sa usahay kapuyan ka kay di nakakalakaw kay way magbantay si mong mama. Ana, pwede na issue kay kana. Kapuyan ni di ta kalakaw kay na si mama. Ikaduha, ang imong mama hasol na kayo kay kanang makalibang na sa kaugalingon, ikaw pa mo ana sa diaper, tabugat na, ikaw po nakatiguang na ka. Kanang may ana ba? Pero siguro, kanang the love of the parents per se, I think wala tayo problema, ana. Siguro di alang ginang complication sa everyday na, ikaw na mag-ilo, everyday, ikaw na magpatindog, magpaligo, feeling nimo sa 25 niyo kaigsoon, ano ako ra isang nadiri? Ano ako ra, asa mo? Ano ako rataraw diri ana ba? Tana kay feeling during her birthday wala manggaling mo. Ana, I think dia ang conflict bay. Kita siguro Filipinos, we don't have any problem in terms of mayon taog love sa atong mga parents.
given na ginabay, mo love kita sa to, whatever it takes. Pero I think, ang second, nandiyan mo na complication kay, kung saan man ako ni nga, kung mag-focus ko karong bantay sa imo, kasi may mo alaga sa akong own family. Kanay, ana ba? Kaya naman Kung sa saan na to unang kulit sa imong tambal, ma. ana ba? Way problema, palangga, takama, pero saan tamang yun, ma? Wa may kwarta, ma, kay wa ko na lista sa tupad, ma. Wa ko yung pampalit og tambal, kay wa ko apil sa tupad, kay nakakuha naman ko sa pikas, congressman. Pag-verify ma, wala. Pag-verify man, igawas dito mga nakadawat na ko sa pikas, ma. Nabulabog na noon. Pero kani siya ang murag nindot kayo dapat nato kay yes kanang dili ta giobligar, wala ta giobligar, pero gisugo naman ta ni Lord daan nga honor your father and mother. And how is honoring them kanang sometimes man good kaning honoring nagpasabot ni siya nga dili sila perfect, no? Atay mga kuan nga dili kaaya-aya nga mga batasan sa atong mga parents, pero gi-honor, gi-respect nato sila sa ilang mga gipangbuhat sa kinabuhi, ilang manahimo sa ato, dili lang sa mga good, but also sa ilang mga kanang mga bad things nga murag ilang gi-struggle, murag na struggle sila ana kay naa sila ing ana pagkagastador, na sila pagka palainom, pero imo gyapon siyang gi-honor ba nga oo ra gyapon. So pare to sa People's Day ni Mayor Clarix, uy nga in fairness ni gituan siya para sa iyahang ugangan na gayto, dili pa gito direct na kon. Ngano day unsa nita mo? Siya mo inilinya para kang Mayor Clarix, oy, para sa iyahang ugangan. Take note, ugangan galing to. Dili gito sa iyong direct parents. So gitagaan siya og kuan ng ayo sa sir, linyahan gyud ako ning maayo sir kay palangga man ako ni akong ugangan. Oh, may galing ka ma'am kay palangga ni may ugangan. Nay uban diha di gyud palanggang ugangan to. Tunglohon pa. Oh, sus Ginoo. 0917 3281392 sa mga naminaw sa 95.7 0917-328-1392. Again, 0917-328-1392. I-text dia kung na mo yung mga reaction, shout out o guban pa. And nata sa online sa replay na noon, playback.tv. Replay. Parehas sila meaning replay, playback. Wait lang, 90. Pag-suggest mag-adapt, gamay ra ang 30K private nurse. O, tanawa. So, kung for example, nakay kwarta, palanggan mo yung lulog-lula, at tagani mo ogwan. Private nurse. Pero gamay ra 30,000. Kasagara sa mga magbantay diha, kay dili katong busy, katong mga wala na kaw man nag-eskwela, katong mga kuan, katong mga igsuon nimo ba nga murag nara sa balay pod. Tanawa kasagara sa imo na lang sweldoan ba? Mas maayo man gud na sweldoan na lang to nimo ba? Or pwede man na brad sa igsuon brad, maghatag lang sila og bisag bugas, pagkaon, in kind na lang pod kundi naman lang galing oras. Or matag weekend mo bisita kadyot ana. Pwede ra man. Yeah, I suggest nga before mo magsisisi nga nawala na si mama, ay na din mo gawas ang inyong mga kuan diha, mga tinuod diha. Talk to your siblings, dapat magstorya man gud mo ana nga. Nung sa may kuan anin nung si mama naging anin naman, kinsa man kay mo bantay pag ana kadugo ana sa akong sa parents nga side nga kanini nagstorya sila nga unsa man nato ni si mama nga niyon din sila nga magpadala lang media ma'am tapos kinsa may kuan diha sis, kinsa may magbantay, si ko na lang. Sige, suldaan lang ka na mo, tag 500 mi din. At least na kay 3,000. Pwede, ana. Diba? Pwede sa number button. Pero, di lang istorya ng siblings. Dapat itanong din ng siblings para mo grow. Lain. Siblings na. Sorry. Parang nga po pag-istorya diya. Seedling din. Shout out sa akong Kuya Harris na nag-atiman full-time sa akong bedridden na papa for 13 years. Limang ka. Oh, grabe. 13 years, ha? Grabe ang love ug sacrifice. Ibiyaan niya iyang pagka-musikero para ma-ensure na maatiman akong papa umayo. Salamat, Kuya. Ayan. Mga ganon, di ba? Kabulo ka kano sa siya nakapahulay? Kano sa? Katong nawa na yung papa. Pag ano na yun? Pagkawala na. Limang ka, no? So yun,
Alas 9:01 na sa among pagbalik mga igala. Atong lahi na po nga letter sender or lahi na po nga kuan nga atong istoryahan. Wait lang. Galang ko nga kanta sabi. Baby, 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 baby. Kanta sa mga pato. Baby, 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 baby. Bibi. Atong letter for today. Musunod na. Stay put.